Tara, Manila. Tara sa Oh, Manila. Oh, kana. Ta. halagay sa. Daghan ka ayon mulok danog mo kataw ba? Kung magtagalog na perti daw gahiya. Dili mi pareha ninyo hilig na mo chismis. Mas maayo po ninyo mo inilis. Abi siguro ninyo wa mi mga grado. Diha mo na sayap kami mas edukado. Isa man ang inyong pinakamaayo. Inyo ang gisia mo kayang presidente. Ug kung sports na natong istoryaan. Sa basketball si Fajardo ang #1. Sa tanan mo'y daghan ka ayon mo. Hello guys, welcome to Canigao Island. Magtagalog na perti daw gahiya. Hello guys. Dili karon sa kuan. Canigao Island matalom late. Ang kaubang karon si Mr. Mata. Pati lunga. Hello, Mike Test. Hello Mike Tess. Oh, ni kaubang sa mga nino. Mga Ezon. Hero. Mga ito ina. Si pakaon na si pakaon. Oh, ito. Oh, daw yung kaubang no. Pakaon ko si ito. Tradition from Bilibon, Lumboy. Bilibon non. Lumboy og si Haira. Da naglatagaw mi karon kay mababot na mo. Pinita na mo? Hello guys, Canigao Island. Ha? Tada. Pwede rin yun. Ano malibot sa mi kay pagabot na mo dito sa Canigao Island. So mga kabisaya among kuan mga bisita. Taga-asa mo? Taga Matalo. Matalo mo? Yes. Bato na familiar. Hello, ako karidad mo. Hello, taga Matalo na sila, taga Matalo ni. Taga Matalo ni. Sawadee ka. Kuan. Na busy mi na, seryoso mi. Sa pangalan. Christian. Siya taga Christiana. Arco. Mendes. Steven. Balot. Blas. Oxy. Rilor Tilor. Tilor. Ikaw. Ryan. So, ano sila ang mga kuan? Taga Matalom. Taga Matalom, Rubugo. Sige, salamat. Sige, amping. Enjoy. Woo! Alam mo, tara. Araw to na, ang petila ya. Ito, apay ta diri. Karon mga kabisaya, di ani karon sa tulay. Asa man ni tulay padung sang tuari no. Bawal ba diri? Bawal mo saka. No fishing. So ginadili ang kuan diri. Ang pagpanguhag mga fish or fish rocker. Fish rockers. Mga cracklings.
medyo nakakakuan siya. Medyo kapoy pag mulibot pero kaya ra, okay ra. Lingaw ko pod. Dah sa banda. Na, kaya pa? Kaya ba? Kaya pa mga Oriol? Kaya ba? Laban lang. Hello, Happy New Year. Sabay sa Happy New Year, te. Happy New Year po. Mo niyang part diri sa kuan sa Bohol nga side, Bohol. Then dere mo ning Tag-Os, Hagnaan, Tabang, og Itom, then Matalom pa dong. Karakong pambot Titanic. Arang basa isla, dali ra. Kaya ra? Okay pa mo? Hala man sila. Hello, taga-asama ka? Taga-asama ka? Ha? Ha? Taga man? Taga? Taga Matalom ka? Oh, taga Matalom na ako niyo. Kasi pangan? Kay Sandra. From? Asa sa Matalom? Asa Matalom? Ha? Hello. Tay pangan niyo. Dahil Lakasyo. Tay hanapan naman eh. Saan mo dipit dire day? Oh, sa ngayon? Dahil Lakasyo. O say pasabot ka na sa Bisaya. Dahil Lakasyo. Ah, wala ka siyo. Abinog. Oh. Nagkailam tayo no. Nagkita naman tayo. Asa man dati? Sa kuan, sa plaza ba? Katong kauban nila rap. Oo. Oo, day. Oh, lagi. Sige. Taga kuan naman no, sa Pedro na mo? Ah, tabang? Oo. Oo, sige. Hello. Uy! Kane! Oh, ari mo. Mo yung mga Tag-Os boys. Mga butan, mo yung mga chicks. Mga butan para nahawa, way chicks. Tugsak. Jimmy Alapag ng Sudaan, Tag-Os. Woo! Ya, kamusta mo na, Jim? Hubog na? Hubog na? Ikaw, maligo taron. Video taron, maligo. Bago magkuhan ba? Hagnaan boys. Hagnaan boys daw, mga gwapo Hagnaan. Hello. Mga Hagnaan girls. Uli na. Uli na sila. Uli na. Muna biyahe pa ako padong sa Matalom. Kung mga ganahan mo sakay, gagawin pakyaw siya. Oo, nambiyahe na sila pa uli na. Igana, ni paseroan din. Oh? Igana paseroan. Muna yung Matalom. Dalawa, Ate Bitchay, konsihal ng kuan. Kahag na nag-picture oh. Char. Arsa ite. Hi vlog, welcome to my guys. Ha? Lain.
Arin na. Dito yan. Pohon. Makayan ako pohon. Pag maka 100,000 subscribers na ko. Uy, agsusis pambot. Agsusis pambot ba? Susis pambot. Bawal agsusis pambot. Yun. Susis pambot. Ako di anak. Wala na. Oy. Wala sa amin. Wakay, wait six. Adi, mamay, wedang uyab. Ano sini? Una po. Una. Arami. Ayan. Naligaw eh. Mga tanaw manimog ka na yung mga budget lang tundukay. Kumusta? Anong masabi mo? Anong masabi mo sa kanigaw? Ha? Tira. Ikaw, anong masabi mo? Saan? Kasi isulti mo sa kanigaw. Gitag, uyab. Kinigaw Island Paradise. Oh, matalong like mga gwapas tagos oh. Mga gwapas tagos. Ha? Nay, wag ko to no? No. No. Mga gwapas tagos. Uy, Imban, musta? Asar, asar naman Ni. siya. Mauli na me? Mga kabisaya. Mular ka na ta. Go, move. Ara, good. You got me so hypnotized, the way your body rolling round and round. That booty keep bumping, titties just bouncing up and down. You got me so hypnotized, the way your body rolling round and round. That booty keep bumping, titties just bouncing up and down.